Napusasan ang amahan ug anak nga pulos nagbisyo og shabu sa lungsod sa Compostela, Cebu. Ang Municipal Drug Enforcement Unit sa Compostela Police Station mipay gayon og bypass operation sa Purok Nangka, Barangay Bagalnga, Compostela, Cebu. Nasikop sa kapulisan ang amahan nga si Hilario Montalvo Melendres, 66 anyos, ug ang anak niini nga si Rilan Ochia Melendres, 39 anyos ulitaw, sila residente sa Barangay Bagalnga, Compostela, Cebu. Mga ebidensya nga nasakmit sa kapulisan mao ang 4.5 gramos nga gidudahang shabu nga mobalor 30,600 pesos base sa standard drug price value. Lakip nga nakuha ang bypass money nga nagkantidad og 500 pesos og 500 pesos nga gituhuang halin sa druga, usa ka unit sa 357 Magnum revolver nga dunay 6 ka bala ug usa ka belt bag nga gigamit nga maoy gisudlan. Giandam na sa kapulisan ang tukma nga kaso batok sa amahan ug anak nga nasakmitan og shabu ug armas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.